Mga igsuon, nindot kaayo ang mensahe alang nato. Karon manggong adlaw, piyesta ni Mama Mary as Our Lady of Guadalupe. Nahitabo ning maong pagpakita ni Mama Mary sa tunga-tunga sa North ug South America. Ngadto sa usa ka tribo or nitibo sa Amerika nga ginganlan og Aztec Indians. Ngadto sa usa ka tawo nga nahimo na pong santo, si Juan Diego, ingon man nagpakita usab si Mama Mary sa iyang angkol nga si Juan Bernardino. Now, basaha sa ninyo daan ang first reading. Isulat nako diha sa caption sa taas ang maong teksto, Revelation 12. Kay kung unsay nasulat didto, maugyod exactly ang milagroso nga miprinta sa balabal ni San Juan Diego. Babay nga nagbisti og adlaw, nagtunob ibabaw sa bulan, gikoronahan og 12 kabituon, dayon buros. Now, abi ninyo na ay debate kung asa gyud gikan kining pulong Guadalupe. Dagan ang nagtuo nga wala migamit si Mama Mary sa Arabic or Minuslim nga Guadalupe. Kay alang nila lisod na litukon sa mga nitibo sa Amerika. So nagtuo sila nga si Mama Mary wala actually gagamit sa Guadalupe, kundili sa mismong pinulungan sa mga Aztec Indians. Di ara, Cuautlacuape. Mauni ang ilang gituhuan nga gigamit ni Mama Mary. Ato ning buak-buakon para masabta nato ang papel ni Mama Mary. Kua, meaning halas. Tla, article ni nga the. Supe, crush, dugmok, gitumban. Kung atong isumpay, si Mama Mary maugyod ang gadugmok sa halas. The one who crushes the serpent. Ug diha gipakita ang papel ni Santa Maria. Ug masumpay nato ni sa Genesis chapter 3. Basaha, ibutang po nako diha sa caption. Unsay gisulat didto? Niingon ang Dios ngadto sa maong bitin, ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babay, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo. Maugyod. Maugyod mga igsuon. Crushes the serpent. Mauna ang papel ni Santa Maria. Now, aron madungagan ang atong kadasig nga hadlok gyud ang mga yawa kang Mama Mary. Abi ninyo mga igsuon, haom kay nang pagkagamit aning Cuautlacuape kay kini di ay mga nitibo nga Aztec Indians. Gasimba ni sila og mga Dios-Dios. Ug ang itsura sa ilang Dios-Dios halas. So, ang pagpakita ni Mama Mary isip Birhen sa Guadalupe, minsahi niya sa mga nitibo nga ayaw na mugsimbaan na ug ang ipuli ninyo ang tinuod nga Dios ug ako mo'y gipadala aron sultihan mo ana. Supildi na pong yawa. Ikatulo nga pruweba nga hadlok ang yawa kang Mama Mary. Kay kini di ay pong mga nitibo nga mga Aztec Indians. Sa ilang pag-ampo ngadto sa mga Dios-Dios, gahalad ni sila og mga tao. Every year, 50,000 kabuok tao ang ilang pamatyon aron ihalad sa mga Dios-Dios. Abi ninyo,
pagpakita ni Mama Mary dito, grabe ang milagro. Kay in a span of 10 years, niabot og 20 million ka mga nitibo ang nahimong Kristiyano. Pildi na pong yawa. Tinuod gyud ay mga igsoon nga si Mama Mary ang bag-ong Eva or Eve nga maoy nagdugmok, nagtunob sa ulo sa yawa. Na? Bantugrang hadlok yung yawa kang Mama Mary. Mao nang mga igsoon sa may mensahe ani alang nato. Kita gisamok man gyud ta sa yawa. So sa atong pagampo kada adlaw, mangayo tagtabang ni Mama Mary nga tabangan taniya nga iyang tumban ug dugmokon ug pildihon ang yawa nga maoy gasamok-samok sa atong kinabuhi. Now, abi ninyo duha ang pamaagi sa yawa. Kabalo ta ani. Palamian taniya sa nindot nga mga tentasyon nga ganahan ta, or pasakitan ta pinaagi sa mga bugat nga problema ug mga ngilngig nga sakit. So mangutana ko mga igsoon, ikaw, sa unsang paagiha ka gisamok-samok sa yawa karon? Gipalamian ka sa ganahan nimo nga sayop, or gipasakitan ka niya sa mga bugat nga mga suliranin, mga problema? Example, palihog daw ko og check sa imong mga lihok or pulong, mga decisions, mga plano kada adlaw. Sige daw, i-check daw nato ang atong mga actions kada adlaw. Ang Dios ba ang imong gibasihan? Bahalag lisod? Ang Dios ba ang imong gibasihan? Or ikaw maoy gabuot-buot kay ganahan ka, bisan kabalo ka nga sayop ni, pero imong gipadayon gabuot-buot ka, your will be done, dili God's will be done. Diha, I think, murag diha, nagmalampuson ang yawa sa atong kinabuhi. So, kinahanglan gyud nato si Mama Mary nga mutabang nato, nga tumban unta niya ang ulo sa yawa, nga mo'y gisamok-samok nato. Nay, Mama Mary, tabangi mi kada adlaw nga pildihon nato ang yawa nga gasamok-samok sa among kinabuhi kada adlaw. Tabangi mi, Nay, tabangi mi. Our Lady of Guadalupe, Mama Mary, please pray for us. Salamat, Nay. Salamat.